Sunog miolbos sa Alope sa Barangay Labangon, alas 4 pasado sa hapon, miugdaw sa 26 ka mga panimay. Lali sa magtiayon, mo'y gitumbok nga hinungdan sa pag-ulbo sa sunog. Gibana-bana sa Cebu City Fire Station nga mokantidad sa 1.2 milyones pesos ang danyos sa maong sunog. Si Nico Sereno sa report. Sa pakighinabi sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, nakadungog lang og away sa magtiayon nilang silingan si Rene Baquero. Sa iyang pagawas, nakita na niya ang pag-ulbo sa sunog nga nakuhaan pa niya og video. Apan iyang gihulagway nga kalit kaayong misilaob ang kayo nga milamoy dayon sa ilang panimay. Pagsagit, gawas ko dito, gamay pang kayo. Madapat to sa tabanggod pero hitabo nga, pagbalik na ako wait 3 minutos, dako na kayong kayo. Sa drone video nga kuha ni Carl Omega, dayag kaayo ang kadaot nga namugna sa sunog. Gibana-bana sa Cebu City Fire Station nga nadawat nila ang alarma sa sunog alas 4:04 kagahapon sa hapon. Na fire under control pagka alas 4:33 na sa hapon. Gibana-bana sa kabumbiruhan nga moabot sa 1.2 milyones pesos ang danyos. Sa labing uhing detalye nga nakuha sa Barangay Labangon, moabot sa 26 ka panimay ang apektado sa sunog. Dunay 39 ka pamilya ang apektado nga musumada sa 146 ka mga individual. Gipahiluna ang mga biktima sa sunog sa 5 ka classroom sa Barangay Labangon Elementary School. Giatiman sa Department of Social Welfare and Services ang ilang mga makaon sulod sa 3 ka adlaw. Mato ni Konsehal Kim Kyle Buendia, Chairman sa Committee on Risk Disaster and Management Council, nagpadayon pa ang validation sa DSWS sa mga biktima sa sunog. Hinun iyang gipasalig, mahataga ng mga biktima og tag 5,000 pesos nga financial assistance gikan sa Quick Response Fund sa barangay. Mao man tuning process sa barangay, even sa sunog diri sa Kalihon, we were able to give 5,000 sad nga budget sa ilaha. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.